Gipadagat sa Arsobispo sa Archdiocese of Zabis ang pasubo sa mga nasunugan sa pagdalaga Misamis Occidental o nakinaot kini ang nagunang magbalantay nga makatabang kanila ay labi na ang mga katawhan sa mga nabiktima sa sunog. Kaya mga kaparian man sa lokal nga simbahan ang muhimo na o mihimo o galakang aron matabangan ang mga nabiktima sa sunog sa pagdalaga. Ang payag sa Arsobispo atol kini sa Santos Misa Pontifical Mass sa Immaculate Heart of Mary sa pagdalaga Misamis Occidental kagapong adlaw din nagyatagan o pagtagad sa Arsobispo labi na ang plano sa mga kaparian nga mutabang sa mga nasunugan ni dili man tanan nga mga pagkinahanglanon bisan gamay apan basta kinasing-kasing nga pagtabang. Ginasing ini ang katawhan nga mutabang sa mga nabiktima sa sunog sa poblasyon sa pagdalaga Misamis Occidental at nagkalamay nga adlaw kay mas maayo nga mutabang kay kita ang tabangan. Busa na kinaot ang Arsobispo sa lokal nga simbahan nga daghan pa ang mutabang ilabi na mga katawhan sa Misamis Occidental sa mga nasunugan din punog 5 ka pamilya ang apektado sa mga sunog nga nitabo sa pagdalaga poblasyon sa pagdalaga Misamis Occidental. Aniya ang panawagan na mismo sa Arsobispo sa lokal nga simbahan alang sa mga nabiktima sa sunog sa naisgutan nga lungsod. Akong pagsubo sa nasunugan o hinapot nga kita makatabang kanila sa mga biktima sa sunog. Ang mga kaparian sa Archdiocese of Zabis aduna na mga lakang naghihimo aron tabangan ang mga nasunugan. Dili tingali modupa sa tanan pero bisan titilalang kapudyot sa ilang kahago usab sila mutabang. Mo na akong dasigon kamo nga atong tabangan ang mga nasunugan. Mas maayo pa bang mutabang kaysa kita ang tabangonon. Sumapa sa Arsobispo ato sa mga kasaulugan sa Santos Misa nunod sa kapistahan sa putli nga kasing-kasing ni Maria diha sa parokya sa pagdalaga. Di na sumapa nga ang putli nga kasing-kasing adunay kay gayunan nga makakita sa Dios. Di hatagan usab og pagtagad dinhi nga si Santa Maria dili lamang nakakita sa Dios kay iyang gipangatawo gimugso siyang sabakan nga mao si Jesus. Bulahan kay si Santa Maria nga babay sa tanan kay siya man ang unang tabernakulo nga gipuy-an sa Ginoo. Busa dugang pa sa Arsobispo nga dili angayan nga yamiran bugal-bugalan ang mahal nga Birhen Maria og dili angay sultihan og dautan nga unang nakakita nakakugo sa galok og nisimba sa Dios nga mao si Jesus. Ang sumapa sa Arsobispo ang Dios nga nagpangatawo gikan man sa unod ni Maria o gitahod kini isip inahan ni Jesus o si Mama Mary dili Dios o dili siya ang substitute sa Ginoo. Ang mga Katoliko igo lamang mitahon sa mahal nga Birhen Maria nga mao ang perpektong sumusunod sa Ginoo. Ginoo pa sa Arsobispo nga ang makapahilayo sa Ginoo mao gyud ang sala. Ang makapahilayo sa isig katao mao gyud ang sala ilabi na kun nagdumot sa isig katao. Ang makababag sa pakigsuod ngadto sa Ginoo ang sala. Busa nunod sa mga kapistahan kagapon giangtagan og pagtagad sa Arsobispo o ginasig ngadto sa mga katawhan nga mobalik ngadto sa Ginoo ug magayong pasaylo kaya ginuman maayo maluluyon nga sama ni Santa Maria mao ang modelo sa panaw sa pagtuo nga sama usab sa mga santos nga nahimong balaan tungod sa debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Ginugang pa sa Arsobispo nga kung mahimong balaan panikabutan nga magdebosyon ni Mama Mary o kini ang hagit sa matag usa nga mahimong balaan kay ang parokya nga walay debosyon sa Santa Maria daw patay nga walay ganas ang katawhan. Busa naghangyo kini sa matag Padre Coras tanan nga mga parokya sa Archdiocese of Zabis nga aduna gay debosyon ngadto kang Mama Mary nga mohimong prosesyon o ang Dawn Rosary matag first Saturday buhaton kini dias tagsa-tagsa ka mga parokya kay kini nga pamaagi makapadasig og dugang ngadto sa katawhan kay mas makapalig-on man kini og moabog sa panulay kay sa lana nga binitahan kay ang debosyon giawhag man sa daghan nga mga santos tungod kay ang kalimpyo sa tao madawat pinaagi o nadawat pinaagi sa bunyag o pinaagi niini ang debosyon sa mahal nga Birhen Maria makapadasig ilabi na sa mga katawhang matuon. Ani ang tibig kamay payag sa Arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese of Zabis ato kini sa Santos Misa gipaygayon Pontifical Mass gapon diha sa parokya sa Immaculate Heart of Mary sa pangdalaga Misamis Occidental. Parokya nga walay debosyon ni Mama Mary mingaw og daw patay. Walay gana ang mga tao
nga muanha sa simbahan. Busa hangiyon ko gayon ang mga kaparian nga ang awham ni Mama Mary dito sa Fatima nga buhaton ang prosesyon Don Rosary kada first Saturday. Buhaton usab sa atong tagsa-tagsa ka parokya kay mao man kini ang mudasig sa ato nga mga katawhan nga mamahimo usab nga buhi ang atong parokya. Buhaton nato nga buhi ang parokya pinaagi sa debosyon ngadto kang Mama Mary ilabi na sa first Saturday Don Rosary. Mas tinuod og lig-on pa kini nga muamog og panuway kay salana nga pag-imbitahan kay ang debosyon ni Mama Mary giawhag man sa daghang nangagi nga mga santos. Ang tipi kamay payag sa Arsobispo sa Archdiocese of Ozamis, Most Reverend Martin Sarmiento Hamawa, D.D. Alang sa DX Dili Semana Gigapada, Radio Siba, WSO, Manuel Oronquillo Jr. Danag sa nagbayan.